I just want to mention about the points nga gihatag nga pahinumdom para gikan sa atong halangdong arsobispo. Una gayud ang ato ang pag-ampo nga unta ang atong pag-ampo, ihaom nato o nga nakita sa maayong disposisyon ni ini aron nga mahinagbo gayud nato sa atong kinabuhi sa pamalandong nato ang Ginoo og nga we have to act also sa ato ang mga bunga sa ato ang pagpamalandong aron nga tinuod gayud kita nga mga Kristiyanos diya sa atong katilingban karon. Og nga we continue to pray for our country, we continue to pray for peace sa tibuok kalibutan. So kana lang ato ang mga intensyon, mga igsuon nga ihaom nato ang ato ang kaugalingon diya sa maayo nga disposisyon aron nga kita mahimayo ato ang pagsaulog ni ini. Og nga unta sa ato ang pagpamalandong sa pagpadayon unta diha sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, hinaut unta nga mabanhaw kita uban kaniya pinaagi sa ato ang pagbag-o sa kaugalingon nga kita mamahimong mga angayog, mga tinuod gayud nga mga Kristiyanos og ato gayud nga ginabuhat ang unsay atong mga bunga sa ato ang pamalandong.